Usa sa mga nindot nga pagtulunan nga ato karong makutlo sa ebanghelyo bisan gani sa unang pagbasa o sa atong kaning salmo responsoryo, kaning pagka-importante sa gamay nga butang dinhis kalibutan. Kanang gamay nga butang importante na. Hay may mas importante ang gamay o ang dako? Kakita kag piso. Nya nakakita kag 1,000 bill. Hay may imong unahog punit. Kana bitang mag-blessing og balay na unay kanang sa buwag ba? Kana ana-ana sa kana mga sinsiyo. Ang pasiplatan hain tong 20 kanang sinsiyo bitang nga tag 20, tag 10. Mautoy ko anon, mautoy dumugan pero ang mahibilin gyud kanang tag 25 tabos. Ana mo na siya mahibilin. Wa gid ta kakuha. Papilion ka be, tagaan ka og 100 pesos nga usa ka slot o tagaan kag 100 million pesos ay may imong dawaton ana. 100 million, di ba? Ana man jud kano. Pero kung ang Ginoo mo'y pangutanon, si Kristo mo'y pangutanon, ingon siya, siguro ag dawat kadtong 100 pesos. Ang 100 pesos. Ngano man? Kay kung maanad kag dawat og dako, maguol na ka ini kadawat nimo og gamay. So mawagtang ang imong tinuod nga kalipay. Muna ang gingharian sa langit sama kuno sa liso sa mostasa. Pasabot ang gingharian sa langit kalipay man na siya, kalipay nga way katapusan. Ang tinuod ay kalipay naa di ay sa atong paghatag og bili, importansya sa gamay nga butang sa atong kinabuhi. Kay kung magsige na lang tagtanaw aning mga dagko nga mga butang, nya kana ra bang dagkong butang hinimo ra ba nas gagmay? Wa may butang nga dako nga dili hinimos gamay. Kining atong lawas kuno matud pas mga scientists, labi na mga medical people, made up of cells. Nya kanang cell microscopic element man di man nimo makita by our naked eyes. Pero mao kuno nay nagkompose atong lawas. Mao bita tong pag COVID-19, hala mask gyud abisa kamo na pa may nagmask ninyo dinhi. Ngano man, nganong nagmask man ka kay naatay mga virus nga dili makita nga kun mahanggap na nimo patyon ka ana. Pero dili patyon ang imong dakong lawas, ang mga cells in the body kuno kanang gitawag natong immune system. No, tanawa ha, importansya kay na. Mao na unsa man say sunod natong tanawon. Ang dako nga nasod hinimo sa individual citizen. Ana. Sa to pa, ang pingi pod ang imong relasyon sa matag tao. Higugmaa pod ang matag tao. Bikin sa maroy na higugma sa matag tao, ang mga Marcos o ang mga Duterte. Kinsa may nahigugma gid ba kung atong tan-awon sa matag Pilipino, kana bang naghuna-huna nga ang matag Pilipino tagaan gyud og balyo ang mga Marcos o ang mga Duterte. Nya kanang naadihang na-align, maunay atong suportahan. Niining desisyon sa Supreme Court na unconstitutional ang fourth impeachment. Kanang impeachment karon nga naagi sugda na og process diha sa Senate. Unsa man ang desisyon na, nagbalyo ba na sa matag tao nga Pilipino or wa magbalyo? Naay mga tao nga nag-ingon, nagtaksil kuno ang Supreme Court sa taong bayan. Nga nasa nag-ingon, kining fourth impeachment nga dali og approve sa Congress niadtong February ba to,
nga gipirmahan sa 215, anya napun-an na sa glain kuno nga 25 ba to ni apas atog pirma o 30 ba to ka lain na sang ni pirma, niabot kuno nag 280 ang ni pirma ba to. Kanang naa na nag-ingon ana gani ni file og petition ngadto sa Supreme Court, sila si Attorney Torion og mga kauban. Hasta sa gani si Vice President Sara Duterte nga mo'y gi-impeach, ni file sa petition ngadto sa Supreme Court ug mao na ni ron nga ni action ang Supreme Court. Kadto sa silang grupuhan niingon sad nga nagtaksil sa ating konstitusyon o sa atong bayan ang maong impeachment complaint or article of impeachment. Nakaron unsaon man nato pag-determine nga givalue nato ang gamay, unsaon man kinahanglan ibase nato sa sugo sa Ginoo. Wa gani maigo sa sugo sa Ginoo ang atong desisyon o ang atong mga pamaagi ato nang himuan og kadaot ang labing gamay. Muna si Moises purting laguta sa mga Israelita kay gadara ba to siya sa 10 Commandments ngatong naaspapan, gada naman to siya. Sus naghimo-himo man sila dito iyang Dios nya unsay gisulti ni Aaron, niingon kuno ang niingon ang mga tao, hatagi mi himui mi Ginoo. Pwede din na himuon ang Ginoo? Pwede dili. Pwede oy. Pwede kay himuon, maobitan ng niingon si Kristo nga dili mo makasimba sa duha ka Ginoo or agalon. Unsa may atong gihimong Ginoo? Diri sa atong unang pagbasa, bulawan ang ilang gihimo. Bulawan og plata. In short, gitawag ni og salapi or wealth or money. Mo nang ingos Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Kung ang atong mga decisions kinabuhi, mga igsoon, nag-agad lang sa atong gusto, tawhanong gusto, di gid nato maampingan ang gamay. Pero mag-agad tas Ginoo, maampingan gyud ang labing gamay. Pananglitan, tagaan tala mog example. Nganong naa may daghang mga processed food karon? Kanang processed ba? Dagko kay na mga factory ana processed food. Tungod na sa kwarta. Tingog. Agree, disagree. Oh, pero ang iyang giingon manufacture tagdaghan kay pagkaon para dili ta mag-shortage sa pagkaon. So ato i-process nya dili sa kita madugay, sige paglungag-lungag diha, microwave na lang na dali na kay na. Pero kining mga processed food matod pa sa mga eksperto sa pag-estudyo na ay daghang mga preservatives, mga chemicals nga mopatay sa atong mga cells in the body. Mauna na ilan ang gitawag og mga sa tawag na virus, toxic na so mopatay. Cancer dayong labas mo na 14 cancer karos tibok kalibutan. 14 cancer. Unsa hinungdan tungod sa kwarta. Nganong lami maginnang na ang mga tamis. Daghan kay tamis, daghan jud kayo tamis, lami kayo. Gipalamian gid na haron gyapon makakwarta, lain-lain lang nag-flavor, lain-lain pertig yung lamia. Inig kaon nimo ana. So dayon ang sugar sa imong lawas, matod pas mga eksperto, patyon din ang imong dugo, butangan din nag-diabetes. Sama ning nagwali karon. Kidney failure dayon. Porting dialysis karon. Ana. Gilingay mong tupad ing na wa pa ka mag-dialysis. Ing na ganon.
Ing na yung tupad ba? Ing na pa kay cancer diha. Oh, mauna siya. Atong hinumduman ang labing gamay. Karon unsa may smallest unit in society? Family. Family. Pero nganong gi-approve man karon sa tibok kalibutan ang divorce bill? Wa na sila mo care og family. Gani na mga nasod, mga datong nasod, nga ang ilang mga anak, nahimo na ning kultura, ipaglalaban pag nila, inigabot nilag 18 years old, mamiya sila sa ilang pamilya. Nya lipay kay sila, nga nanak kuno sila independence from their parents. Ana, nga hastang mga parents ko no, mananghid na, kung makikita ba sila, makig-appointment sa ilang anak, kaya na sila kaugalingong trabaho, na sila kaugalingong apartment, mananghid na ka, kung naa ba kay time to talk with me. Hala, naunsa naman eh. Ana, ang ilang mga ginikanan, ilan na lang ipamutang og care homes, basta masakit na, unyag mamatay, ila lang tawagan, i-preserve lang sana dia, i-cremate lang sana, i-preserve lang usa, ako lang niya ng kuhaon kung naan ako'y time. Ana, and if we destroy families na mo'y smallest unit sa society, mo na itong gitawag og stronghold sa society, then guba yung pamilya o guba yung community. Mauna niingos Kristo, ampingi gyud ang labing gamay, bisan gani kanang para pagpatubo sa minasa, gagmay kay na ampingi kay mo na mo patubo sa minasa. Kanang gamay kay liso, ampingi kay makatubo lang na mahimo ng kahoy. Ngilingi ay mong tupad. Lingi abang, di mo lingi na ay cancer. Lingi ing na sugod karon ampingan tika. Ing na sugod karon ampingan tika. Ayaw isalikway bisag kinsang tawhana. Kay a community, a nation, and the world nga dagko kayo, hinimo sad na sa individual persons. Unya kung ang individual person nag-away, naggubat, mamatay sad ng maong nasod. Mao na bantayan ni nato. Matod pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Sintro tas kabubutos Ginoo. Sintro tas sa mga decisions nga naka-align sa balaod sa Ginoo. Mauta magunahon na ako, hay may importante, 70 million o 100 pesos. Hay may mas importante ana, 70 million o 100 pesos. Dili ko mo tan-aw sa 70 million kay way tao nga mohatag nako ana. Og mangayo kog 70 million, wa gi tao mohatag nako ana karon. Ana ba diha? Na? Wa oy. Pero daghan ang mohatag og 100 pesos. Nya kanang 100 pesos siging hinay-hinay palit na tog slot aning atong grace nga slot 100 pesos ra gid ni siging hinay-hinay palit mahimo gid ng 70 million or more. Ana no? Mo na importante. Ako nang ampingan ang inyong 100 pesos. Mo na ako na sad mong taga-ag report ang atong halin karon sa atong slot nga grace 17,977 na ka-slots, na pay 682,023 ka-slots nga tag 100 pesos. So kamong akong mga viewers, kamong akong mga followers, makadungog mo aning ingon ko palit mog slot, naamoy 100 pesos karong adlaw, ipalit dayon. Ing na this is for the church. Ako ng ampingan, unsaon man ninyo pagpadala para dili masaag sa laing kamot, magamit gid nato sa atong project. Tan-awan ning atong kaning atong mga official information. Ay maning ato official information, atong mga bank accounts. So sundaning atong bank accounts kaning
Matanawan niya sa tong screen, bank accounts na nato. Niya, naasad tayo mga GCash accounts. Niya asad na dinhin atong ipakita. Mao na sunda. Ang akong GCash karon dili pa na magamit kay puno na. Kanilang ubang mga GCash. Niya, mahimo sad kwarta padala. Kaning mga ngan nga niya dinhi atong ipakita. Mao lang sanay padadi. Palawan, ana. Ayaw lang kog padadi through Western Union kay giblock na ko sa Western Union. Musabot rasad ko kay stricto man sila. Pero other kamo mga nas foreign countries, other way pwede ra gyud mo magpadala kanang mga kwarta padala diha. Pwede i-direct sa atong bank account, pwede sa akong i-claim. Unya labaw sa tanan kanisang atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Kanang niyaman ni Roy atong subscribers na 258,000. Mao lang na isunda ninyo. Ang inyong ginagmayng pagsigig view, like, share, subscribe, makaspread na sa atong gospel ngadto sa daghang mga tao. And before we know it, daghan na ang mga transform na kinabuhi. Nya, maka-income sa tana dinis atong parokya. Gani niadtong month of June nabahina na sa tas YouTube og 210,000 kapin pesos. Pakpakan na tong YouTube pag-usab. Salamat kaayo. Mobalhin ko ngadto sa Compostela, magbaon ko aning 70 million. Kaya ni dili. So ako mong pasidan-an mga taga Compostela, mahimo naman muna akong mga territorial parishioners. Hala, andam-andam mo diha. Niya kamo sa mga online parishioners, hasta mo din taga San Vicente, mahimo naman muna akong online parishioners, sugod karong August 5, or August 6, ingnan na lang, August 6, mahimo na tamong online parishioners, padayon gyapon tagpalit og slots. Kay ato ning tiwason, pag kompleto ang 70 million, pero arita mo concentrate sa 100 pesos. Ayaw pagsigi ko na huna, uy, kadako ba na? Uy, wa ko'y 100, wa ko'y 70 million. Ay na napagunahuna, naa kay 100 pesos karon, ihatag na. Nya unsa may ihatag sa Ginoo nato? In return, iya nang patubuon. Ang liso sa mustasa, nagihatag sa magpupugas ngadto sa yuta, gihimo sa yuta nga dakong kahoy. Ang yuta, mga igsoon, mao kana ang Dios, mao kana ang simbahan. Kung atong ihatag diha ang atong gamay nga grasya aron itanom nato, i-invest nato, patubuon nas Ginoo, iya na sa nanggisaad, I will return it to you 100 times or 100-fold. So di gidi ay ang Ginoo mo sana mo pabaya sa atong effort. Kung unsay atong gitanom, mao sa nay patubuon. Matud pa ni San Pablo, ang nagtanom og daghan makaani og daghan. Ang nagtanom og jutay makaani og jutay. Ang dili gyud mo tanom